Sige na. Ayo, tayo ha. Na. Hmm. Tayo siya dan. Bakoy. Wag dahil. Nga lang, muboy mo. Mubo lang. Okay. Kondisyon ni, kasi tayo lang tako deh. Ay, mabuka sila. Di ba pwede makapoy? Ay, may dulu kondisyon kayo. Tiga, ayo. Grabon, pakai usar ba kita? Tara, pinaka-idol eh. Idol! Yo, what's up? May hapon sa tanan diha mga katamba, no? Another day, another life, another blessing sa tatong tanan. Karon kay July 22, no? Adlang Biyernes. So, manglabat ako sa kong duyan. Sa kong hama, kay hugaw na kayo, no? Hugaw na kayo, nya. Namin nagsawad og tubig sa gripo. Namin nagsawad dito, nya. Nakita na ko si Migo. Magayo sila sa katong ring. Kung nakinondo mo sa katong ring nga gamay, kato kaning kita mo dito sa una. Naguba na to siya. Unya ilang giayo karon ilang gi-repair. So na ito, nakita na ko sila nagtrabaho. So akong gitawag niya, patabang sila. So matabang ko dito guys sa ring. Para na ito maduduaan dire glayon to no, isa-isa ya. Na yung mga bata dire pod. Tabang ta kayo sa katong ring no. Ang katong doyan nya na lang to kay ay napinagsawad og tubig ko. Taga pa na dai? Taga pa na? Basin ikaw man na to og tabang nito. Atong lapan pero karon tabang sa ta dito. Ba? Ah? Karon mo practice mo. Kasi may pandayan mo gawin. Kamuro. Karon. Kami? Asan may tawad ko? Dire? Ato pa babagyo tayo. Asan dire? Oo, na hiwi. Nang kanang to mga tuod diha ma. Kwaon. Oh, ikaw konsehal na ka dire dai. Buyag. Unsa ta? Konsehal. Salamat sa sponsor nga ring konsehal Ikloy Inso. Oh, kana Unsa re mo dai? Ang katong gani kuha na tong kahoy ya. Aw, sa tuwing ubang sa mo eh. Kami to kindiya tayo kuha to ba? Ang kahoy gigamit diri sa bayag nila. Okay na. May libog mo niya kahit dalawa ni libog. Nakato din nagkatong ko ano, sa intro sa tong video dugay na to na magikuha ang kahoy kanay, kauban ako pagpanguha. Pero gamit man dito sa payag ni Telusyo, ilahan lang to, di ba goy? Ay, kupti na yun. Kupti oh. Pero, puto ko bot. Ang giusab. Tuon nang lansang ko na. Kuan man. Kuha, nagabok na ko no. Gabok naman niya. Ikog ko sa inyo nga. Naikog ko sa inyo ha. Siya ba naikog? Kanahan ko ka na makadaan ko ko. Ay lampod nga. Kanlat man. Habog gani ko tay. Habog na eh. Kana di maabot oy? Oo. Kana preso ko doon sa tinisan ba para maanad mga bata ba? Tabihan sa pag mamata ra ha. Tiginit. Pag mawan ay na ni. Tingin mo puluan na. Yay! Hangin. Langsang pud. Balik na ito nito. Hangin kayo? Unya na. Kita mo magamit. Oy. Wag langsang. So dugay yan mo natawag ko ay ganihan ko des mo higda sa hangin na bodoy mabawog. Gani. Oy bro, bang nagkuhan martilyo. Ganihan siguro nagpaabot ng tawagon ko nimo. Pwede mo tawag ka. Gay! Tiwas gyud. Ang ako ba nga? May lang may dodoaan ba no? Oo. Kay Malingaw mga batanon dire ba sunod eleksyon kadaog na puga. Sigurado. Ato na paggon ko kay og di na to paggon ba kay murag sungugon ka sa kuan ko ay. Na baog na po na ron. Yay, wala way baog. Lin may nagpandayan eh. Otong una. Ako ay. Ha? Ako to.
ikaw dai. Mm. Mo din bati pagtrabaho. Wow, kan dita pandai rata naon sa makay. Nganing kuan ako din yung tuyo. Dapat eskwalado gina. Lebilado. Bantay betag hiwi ni ron. Igo na. Bantay betag hiwi ni ron. Ikot kumot na say. Apit mo gini ma short eh. Wah, sobra na. Sobra dai. Apit mo sobra. Ah, kira. Tanan do na tanan. Da na sa plano ko. Ituyo mo na ako. Tuyo na yun eh. Mas may mina sobra kaysa kuwang no. Ako mo nga inigkuan ba? Inig lansa nga mag-uli-uli niya. Paano? Sabi yun. Ah, basta kay mauna siya eh. Sakto mo ka na. Sakto na siya. Buot mo sa magtrabaho. Di ba ko? Dagan na kuya, goy. Dagan na. Tansan. Pila to. Ito tansan ba tansan? Tansan sa kanang bisag unsa. Lahir gini konsehal. Pisi ra higot. Ang tansan, mamagamit ang tansan kay ang konsehal mo dire, gipangitaan kanya washer gid. Like lahir gid konsehal. Oh, konsehal muna ay pagtrabaho. Basta kanya ko man niya. Ah, wa makuan. Ingistra. Awal beli mana tara utrubon. Sa siya. Nag-iwar na pagkabutan mo, goy. Chip na tayo. Chip. Kuwang ba na sa kilid mo, go? Ha? Kuwang ba na? Kuwang ba lagi na? Ah, kumok na pon. Beli mana? May tangtang, may balik. Kilira kayo kaya, go? Nasangin Na side view ba? Hindi ko sa hangin eh. Kana ah. Sakto na, may ilutan gina. Dito dito. Lambi. Okay. Kung gano. Di, mati. Akin na to, sobrang. Ito to. Okay. Ano to po, Sring? Bro. Ha. Lah. Lah. Sugo. Igo. Igo. Igo eh. Nay di maigo. Tawag yung igo. Asa? Alright. Apikal na go, are ubos go. Maker na go. Umi ka pasar sa board engineer eh. Laos na sa sumoy oy. Ayaw koy. Kuan mana? Putol mana? Apotol na eh. Di 88. o katunga sa 88. 44. Ay di engineer. Buang. Oh, putol. Putol TL, gaga. Tarong na eh. Ilan na ba nagawa matarong kay tagak? Isi sala. Double security. Kay kapon. Ay, direktuhin ko tayo. Ano magoy? Sir, bunggoy. Boring goy. Bunga ring. Guys. Manang bagong ring guys. Tara guys, tara. Kana manay bagong ring. Engineer og pa. Engineer og ambulansya. Ambulansya. Himo. Sige na. Engineer og ambulansya og panday. Mana sila tulo engineer panday. Og ambulansya mauna. Biro. Para mana tahu tas pakai tas bisa kon. Igatunya na tas kanisa di takabo. Tarong na eh. Ilan na nagawa matarong kay tagak? Mana sila tulo engineer panday. Og ambulansya mauna. Biro. Guys, tara guys. Tara guys. Tara ka pong tanaw po. Bubo. Tara guys. Ambil na guys. Tumuwi yagi ngano man ang ring ay. Kay kalami na gid guys. Nasa brang ring kadet. Kay kalayo charo ka. Guys. Para kamu tanaw diha. Kamu tanaw. Wala mga engineers. Mga tanaw. Wala sila.
Lah, taas kayo, Lods. Bukas si Dano gid. Kuan ba kayo? Guys, taas kayo, guys. Ate nani. Tanawa ka na dong, batay pa daw, lusot dong, liap dong. Mura mga ganun. Oh, ito Kira. Mura ka nga dyan na. Unsa? Ulit, bertig. Kira? Terus lagi. Kira? Ala bira pogi. Kira? Tuloy ko. Ganito na ingon amin. Saka mo na siya. Stunting, pinaanak ko siya, stunting siya. Minaw na. Minaw mga guys. Pinaanak siya. Okay, para Di kaliki. muliki. Buwak na siya. Oh, Sunod na nago. awa. Kaliki lagi na ho gana. Mayuha kita engineer naman. Engineer Inso. Oh, redo. Kahon. Ay, wala. Ay, lagi ka pili. Pundira ni. Muna na ka. Mana na? Ari mo turna. Ano na? Mana guys? Mana ring guys? Ako da. So, aman. Oh, sanga. Ya, wala sabod eh, nakasabod eh. Hindi nakasabod ya. Hala, nakasabod eh. Kamay. Martilyo. Hindi kasabod ko eh. Mali, matrain mo mga bata dere, mamain ni manuwa. Amo na unang purpose, ay unang purpose ni. Abi na ka unang purpose gyud. Para din wala ka mga anak. Di ka laag. Ang laga na narasin yung nataran mo, no? Duan mo. Go pasnak kami, go. Asa ni? Pasnak ka nami. Manang pagtrabaho. Pasnak na ta. Ay, kuha na mo itong amigo. Na, sako na. Di ko kasakay. Agay. Bro ni. Ito nga ba? Sakto ka niyo? Ako, balik ka na. Ilan sa mas na ako eh. Di mo, mamay musak ka. Sakto lagi na. Mamay musak ka. Anak ini tuga. Dili ko musak ka rin. Di ko musak ka na. Tagam na ko ng lubya. Di ko mahugod na sa una. Robert oh. Birto. Nami kuan, nami unod. Ayun no, sakto na Robert. Gaya ninyo eh. Robert, ramday. Makaluwas di ay. Sa balik yun. Sagasa na. Basta na yung bunga. Na yung bunga na yung unod. Matik. Way pik-pik. Kaya salamat konsihal sa imong lubi konsihal. Si Robert guys, Robert go. Oh. Muna. Mana kaga? Inong ga? Beli ako eh. Berda mga ito. Ayan. Ako rin mabili na eh. Oh, baik lo. Oh. Ayan, ikog tayo. Iharap rin lubi. Siya rin ito babukon. Engineer ninyo na. Nahante ka tayo. Ingon, gahi. Pag ko basta masibahan ko pan. Ahatog ko na panlaba eh. Impa, gahi. Laba, mending gahi deh. Oh, sinoko na magapuga. Imong habol oh. Kuan to. Tunduyan. Ayan, tanduyan eh. Kanya na po kamo tana inig agas di ay kaugma. Kaugma may agas. Muna ihan ng taon ko yan. Buyag. May mga tana ba o Wala na. agas. Muna yung nag-agas ba? Oh! Oh! Sa yung tatay ma? Sama. ID man ang kuan kisay picture. Kisay membro sa Purok ako ba ustate ba kanimo libog ko kisay mo mo. Oh, Maura? Asa man ka? Bis lali ni. Asa ka school ka? Ha? Bol? Ada ka bol? Player ko. Sa kinsa ko naman. Isa kinsa lang. Sa inyo. So hapon na mga katambay no. Ang akong plano nga manlaba ko. Agim to man. Tay. Wagit. Kanya na lang grot yan ang kuan. Igbalik og kanang kuan sa tong kugi. Igbalik og sugmat niya. Sugmat man antong tapol. Sunadla lang to yahat. Yan puro mo ka kay hapon na. Ay, kan nagigrason ba sa dignahan eh. Sabsakan tapol. Nagigrason. Tapol. Oh. Practice ako bugles. Yan lang do yan kay di pa gamiton. Among tukar hapit na. Naan yung mga katambay oh. Gwapo kayong sunset oh.
Kaysa nabalik. Ayos kayo. Menurut kayo. Marag sunset. Gwapo kayo. Hindi itong view dito sa mga katambay. Wala lang, share lang ako. Nindot na sunset ari. Highlights ni Ganoy TV. Pirita guys kay kita na paduaon kay away ta naabot. Sunod dua. Highlights. Sabi ano ni po ganun ko? Ano yung tawag na kuan ba? Action ba? So, bago mi na magduwa no? Bago mi na magduwa basket ga kanihar na mi na humanya na tambay mi diri lang yoyo sa ilang kuan opening sa ilang samgyup. Kuan alang samgyup sa Sargyup. saniyo may sa may Sigyo. may LPC no? Atong hapit na igos kilat. Kumain diri guys, katong hapit ko sa kilat guys. Sikat man siya Siya- ang patangan kuan. Hindi ako napilong sa mga. Ang pagluto diri guys kikilatan na yung kaha. Kila ka ni luto nila ng tomato. Unsa man mix nas plato or ibong na dia. Kautan na to So sa karon dahil lang soft opening silang tindahan guys no? mga sila tindahan kay kilat buwa. Kilat buwa. Amon chip ko karon ay. Ikaw Chucky. Siya yan yung idea nga magkuan. Magsamgyup ni diri. So paabot na maluto no kay mukha akong tagmay kay gutom ko. Butangan na siya sa milibs ko. Sa milibs. Ano ikaw? Sa milibs ka ba? Ay. Ha? Ayo. Maglain mo na imo ha. Hindi kita mahilo ala. Dili oy, hilo ba? Ay butang. Ay butang. Kan pala ni diri. Sige anan ni Luna. So no copyright infringement ha. Chikinaya oy. Chikinay kayo eh. Balik ikaw sa. Why na sound oy. Awas tanan eh. Dili mas lami sa tugpa. Asa mga nga. Oh, di lamisa rin nagkapahimos na. Kasi no, lamisa. May nila, sakto kayo na din. Ayos kayo. Sakto kayo lang tos lubuwa diri. Dami sa buwan na diri oy. Ayos kayo. May tadahan customer mga nino. Puhon ba puhon na customer mga nino tos lubuwa ba? Sa buwa ma'am. Di lang ko no. Okay. Yung pang bugnaw. Talap. Sakto rin ay. Mas bitsin gaw. Kuha. Mo sa bitsin kay ba ano? Di man kayo magalit. Og nay customer mo nga rin simbak kung sa may sukangan usa pa man ibutin. Luto na nagaw. Gaw. Asa na tigag kahoy diri gaw kay may like customer kapag kahoy na to gaw. Ang gaw. Naman sukangan gaw. Palingon lang mo diri. Aling na eh. Ban. Hindi pwede kay. Hindi pwede. Ako na pinaka classic. Pwede ba ito no? Okay ra ka koy. Magkayo ra ko no, maganang magsukangan lang ba? 20 ra mo tos lubuwa pero maghaling mo. Anli kahoy. Oh. Charo. Charo di ubunog si puno ni Kuman. Kutob ging Ang haong. among kahoy kay kanang palwa. Bunot more na mong kuan. Okay ra man ka. Palwa nga kuan. Kusog na. Aso. Aso 80% ang kayo. Pila man 20. Napaksit ging bahon nilang gabubong. Ako nang bahaw ko. Mo na oh, kwadri. Mane. Mara naman panihapon guys. Special recipe. Sponsored by Agaw Chucky. Oh, guan. Gaw bubong. So, hipos na ang katong ko ano? Butin sa samgyup.
manamagkuan luto. Mga ako na ni. Ano sa Medre ha? Ya. Oh, sponsor na ko ng ako anang cook ko ha. Ako anang sponsor. Karayan na, karayan lang. Ako rin nagpalit sa paper plate. Katungkuan ko ba? Saman. Sa ganang pas-pas ganito. Nga video ko. Time lapse. Time lapse. Mm. Luksong ko lang Buka naman ka. Buka naman ka. Kalang mabaw sa SeaWorld ko, pabalik sa bus ko. Buka na mo pre. Ha? Ah, jangan bersama busog no, buka ta no. Pisi ta kok bi. Gamay lang. Nanam na gamay. Ha? Nanam na Ako yung nun. Puli gamay lang ha. Sala ka to. Uy. Matatuloy mo gasolina. So, maksudnya na karon adlaw mga katambay no. So, hangtod susunod higayon. Kita tanyag balik. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, subscribe. Ganoy TV, Anoy out. See you.